Ayun guys, natakaroon diri sa SMC side guys. Natay pick upon delivery. Kakuha kag booking diri sa SMC side tapos ato i-deliver dito sa Gabi. So napa ko diri sa parking area karon. Dulong ko mag-pick up sa order sa item sa third floor diri sa sulod sa SMC side. So ayun, nakapabugnaw ang inyong Maxim Rider karon guys. Nakasulod og mall. Mall. Ayun. Third floor, para third floor. Third floor ang atong pick up location. Ito atag booking diri sa SM Sisa. Darang SM diri guys. Third floor man ta, so first floor. Reta diri. Reta diri sa pita. Third floor. Nakapabugnaw gid. Ako man diri. Nakapabugnaw gid ang Maxim Rider. Kaso gid SM Seaside. Itong taon mga sa Terpita. Mountain Wing. Sir, asa na Mountain Wing diri sir? Dito ba? Mag-pick up ko sir? Kuan? Mountain Wing pick up items. Mountain Wing. Diri na sir? Third floor ko na sir? Third floor. Sakaw kay katulo last. Third floor gid. Saka gid sa katulo. Ayun, dara na yung sulod no? SMC side guys. Nara taga-antag tape ani. Tapons baka. Masaag na tanig balik guys, di na taga-tulpod. Last floor, third floor. Mountain Wing. Mountain Wing. Tao na to dito ang Mountain Wing. Mountain Wing. Asa naman ka? Mountain Wing. Bridge tour. Third floor nito. Bridge store, Bridge store. Mountain Wing. Bridge store.
City Wing, Mountain Wing. Sir, pwede mo tayo na sir. Asan yung kuhan sir? Blade Store? Mountain Wing sir? Third floor mo nito sir no? Out sa taas pa? Ah, sige. Sa taas pa rin guys. Second floor pa rin guys. Libat na ko na. Ikat sa Pilmero. First floor. Ito ah. Second floor. Ito lo, third floor. Hindi, ikaw pa. Bed store. Daradi ay. Ah, bread store. Lara tayong bread store. Okay, daradi ay. Ah, bread store. Then naraday din bread store. Mag-pick up ko sir mo ni bread store dir sir. Ah. Nasaag day ko day. Di ato ni sudo Sana, ka box. boss. Kani sir? Imoy nyo pa, imoy nilag box. Wala ni mo am din si San. Wala na ni Bayron nun. Wala na sa kuan day. Tawagan to ni mo kuan. Oo, ako nang gitawagan. Mo ni siya ma'am? Wala ko sa picture sa Ah, sige. Okay na? Ah, sige. Salamat. Ayun, nakuha na nato ang item ni sir, ang item. Naday diri day ang blade store. May punila diri da. Naday sa third floor. Fourth floor na ni kay kaupat naman ni natong saka. Ano yung item din? Item ba? Balik na ta. So yan guys, that's all for today's video. Kasulod yun og isang seaside. Ang inyong Maxim Rider karon. Nakapabugnaw yun. Pabalik na ko sa parking area. So ayun, that's all for today's video. Goodbye.